asa man taron manglakaw. Hi ka. Ahatab ato. So kayo, so karon guys, padong mi sa Kinahogan Falls. Padomit kinahugan. Di kayo pajud, nasa kayo. Among pakita unsay view ang kinahugan unja ha. Ano to i-vlog ni nato sila. Di manggod. Kaysa mga dyan, Ray Roy. Si akong gwapo nga maguwang ko sa Cebu. Pero di buhulaan mo. Chika-chikas lang. Kapod yun. Unahay mo ako. Karon padong na mi sa kuan sa Kinahugan Falls. Oh, lamin ang dalan no sa una bisan sa sudan. Sudan. Diba kung radyo? Nasi ate. Yan akong kuan. Si Ate Chuna. Pori sa Ate Chunang. Hi sa Ate Bihayte. Hi, iko! Hi sa Arya ka. Kare. Hi sa Ate. Hi. Hoy talikod sa. Diya among Wakoy, bra! Muna akong diya mahimong agaw nga kapitan. agaw nga gwapa ato bangsa. Akong igso nga gwapa. Hi. Siyempre. Siyempre. Hi, nang hinlo. Nang hinlo. Hinlo ang padong sa Kinahugan. Very good. Hinluan din atong barangay. Sa sitio Karpagan. Doon na nito nga sa Kinahugan Falls. Karon karon na kasi kami kayo dalan. Karon. Nindot na tayo. Sementado na kadyo. Ang dalan akong pakita ninyo. Hugan ko no, kay mga ligo ko ni mga vlogger. Nindot na kadyo ang dalan sa sitio Karpagan. Guwapa kayo. Ang mga sa barangay dito sa Kinahugan. Nainangat-kat bugnaw kadug tubig, lukso ni Ron. Toy model po daw sa sayaw. Sige, lukso na. Kana nilukso na habog kadyo. Habog. Welcome to Kinahugan Falls. Muni Kinahugan Falls. Kinahugan Falls nindot kadyo, bugna kadyo tubig. Rawaon ninyo. Kusuto ka gas, kusum. Ito na nilangoy na. Sa atay model sa kuan. Model sa Kinahugan. Model sa Natasha. Nindot kadyo. Nainangat-kat bugnaw kadug tubig, lukso ni Ron. Toy model po daw sa sayaw. Sige, lukso na. Kanan. DJ John Ray Remix.